Hello, hello! Manners o honors? Kung ikaw ang pabuton, unsay imong pilion? Kung atong una-unaon, mas nindot kung duha ang atong pilion, na ay batasan nga maayohon ug makadawat pagyud og award kay honor pag graduation. Kay ang ginikanan na magtaod, dubli ang bation nga ka-proud kay ang ilang bata sa klase bright ug hawod, unya nindot pagyud og batasan nga ikapanghambog kay good. Pero unsay nahitabo nga daghay estudyante walay respeto, bisan sa ilang mga ginikanan og teachers dili manghano-hano, kay nagsalig kay sila bright kuno. Walay pakialam kung unsay bation sa uban, kay para sa ila klase siya labaw man, ug kung grado ang hisgutan, dili siya gusto malabwan. Oo, tinuod nga nindot kung bright ka. Pero unsaon ang ka-bright kung walay manners ug mahilig mag-start ng fight. Ug sa mga ginikanan ug uban mga tawo, dili naka-polite kay dili mamati og tambag even mo dawat og idea kay siya ra ang right. Unsaon kung isa ka ka-honor ug ang importante sa imo makakuha ng dako na score pero ang imong manners wala na nimo tagai og balor. Hinumdumi na kung ikaw makatrabaho ug makahuman, mas maayo ang naay maayong pamatasan. Kay kung bisan ha ikaw ibutang, dali ra ka maka-adjust ug makisama sa uban. Wala na'y makalabaw pa kung naa kay maayong pamatasan. Sa mga maayong buhat ug pulong na imong gipakita sa uban, maunay mulungtad hangtod sa kahangturan. Kay bisan ikaw wala na diri sa kalibutan, ang imong kamaayo mo ay dili nila kalimtan. So, dinhi na lang ta kutob kay ako maligo na pod. Until sa sunod, salamat sa panonood.